lagi mo si. Okay na mga lods. Nakoy magic mo lods. Isa ka dako ning pirit. Oh, dakong pirit na. Pirit ni siya, pirit. Pirit ha, pirit. Ano siya? Pirit. Dako kay na pirit. Isa, kulang mo isa. Isa ka mo blang lods. Humuuni ni mong bulinaw. Daghang kayong bulinaw. O ikaw, kasama niyo. O di ka balo. Ingna lang ko kay ako iba ka na. Isa ka na, isa ka mo blang ha. Humuuni mo kan bulinaw. Yeah. O di na ma oh. Hunaw na dyan ninyo, kisay kabalo na. Himo ng bulinaw. Ako blo ka. O, imna sa niyo, kaya mahimo na ng pirit. Inom sa na ko ha, para mahimong pirit. Pari sa kanang tambal o himughat. Na. Oh. Sama man kan. Mahimo ng daghang bulinaw. Ana. Di na mao. Basta na dyan mahimo ng daghang bulinaw. Maglangoy-langoy na siya. Ako blo ka. Na. Di ko balo. Isa ka mo sila. Oh, mahimo na siyang bulinaw. Yan na, si Mr. Rina. Di jud ka balo. Ina lang ko kung ako na ha. Kung ako lang magic ko ng mahimo ng daghang bulinaw. Pirit na siya oh, naiasang, naikog, naisilik. Pero way mata. Ang mata na, di makita eh, buram na bulinaw. Isa ka mo, mahimo na akong bulinaw. Daghang kayo. Mo na bulinaw daw, beg. Isa ka mo. Isa ka mobs lang, mahimong bulinaw. Yun sa kanan niya pagkuha na. Ako ana. Nakainom ko himugat, mauli na mahimo ng bulinaw. Ay, inom sa. Ayan na. Himugat, sige daw. Paim na. Uy, sakto na to. Sakto ko man isa. Mahimo ng bulinaw. Wala pa yung time? Mo na, 3 minutes na. Wala pa. Yan na. Yan na. Papsan. Itong dakag, kung saan, paghimo bulinaw na. Daghang kayo na. Nahimo na siya, oh. Pirit na mga lods. Pero himuha mo ng daghang bulinaw. Oh, pirit daw, pirit. Isa na balay-balay man na. Pirit na siya, oh. Asang. Purma, oh. Isda mo siya, oh. Isda. Nakadugan ako niyo. Pero himuha ko lang bulinaw. Daghang bulinaw. Sige daw. Malo siya, tutok ya. Tutok para makabalo mo. Ano sa niyo? Oh, Lods, makaunta ni Lods. Mao ni sekreto na ko Lods. Kung gusto mo order na order lang mo ni sekreto na ko nga daghang kag magic na ibawan. Tapila ko Kini kini Lods, suway sulod himuon ako na sulod. Pero kini sa ta una sa himuon ko na bulinaw daghang kayo. Tutok yung mga Lods. Open time? Yan na. Hindi na mao. Kung makaunta na bulinaw. Nahimo naman nag tree house na. Siya oh. Isa ka mo sa na ha. Nahimo naman. Itarong pud na no sa po ng pagkakuha na. Isda na sa pirit na siya o kanang kwan. Bugapo. Nahimo naman nagbaon. Tarakitok na siya, tarakitok. Netrakitok. Wala lang ginamos ba. Lami ni mga loads. Lami. Kauran ang ginamos diya mo iprada ron. Lami ni mga. Sige na, ansiri na. Lami ni mga. Ang tawa ron siya, mahimo ning bulinaw. Din ang bulinaw akong gamson. Sige na. Tutuki jud. 4 minutes na. Tutuki yung mga lods ha. Saan man na? Kininggan, mahimong bulinaw, di akong gamson. Tutuki mga lods. Saan? Di mga lods ha. Walang tao lods. Walang tao lods ha. Himong bulinaw lods ha. Daghang kayo lods oh. Nah, himong bulinaw lods. Oh, mo nang ginamos mo lods. Kung ginamos lods.